Parayon daga. Parayon na tapermi. Kumbate. Let's go. Good morning mga ga. Another day, another life, another blessing na sa tanan. Karon ang ika-12 nga adlaw sa ato ang 100 day running challenge. Karon mga ga kay kuan, medyo sakit ako nga bag ano tungod sa atong push up akong bagkat po. Pero okay ra gyapon na. Pahit ra gyapon ta. Bisag sakit na siya atong lawas. Dapat mo push ta, dapat mo fight ta. Kay fighter man ta no. So keep fighting, keep running. Let's go. Bangun na ga. Daga na ta. Let's go. Morning te. Taas na kayo adlaw mga ga. Taas na jud kayo siya. Medyo late dito ron nakamata. Pero okay ra na. Layon gyapon ta. Parayon daga. Parayon na tapermi. Kumbate. Let's go. Fight. Buntag. Buntag te. Buntag. Buntag te. Lakaw sa mga ga. Kung ganahan ka nga mutaas mong hangin, mag-jogging ka, i-push yung limit. Bisag kapoy na ka. Ay kunong. Dagan yapon. Pero di na ginamada. Ara. Paway na ta. Lakaw sa ta kay kapoy naman. Ayaw dyan mo kalimot sa tuwang kuan mga ga. Golden rule. Nga kada buntag nga makamata ta. Everyday yun ay gid mo kalimot sa pagpasalamat sa Ginoo. Nga gitigaan pag-extend ni G atong ginabuhi kay sinulman ta tani. Ha. Ayaw mo kalimot ana. Padayon ta. Buntag ya. Kaon ta palit mga brother. Manatag dagan, manatag kaon. Sunod adlaw na pud mga ga no. Padayon mo sa pagsuporta. Ganoy TV, Anoy out. See you.